Good morning guys. Muni viral karon no ang scratch no. Pero i-try na to kung nakadaog ba ta ning scratch na to. Oh, mag-scratch ta guys kay mo ni viral karon, mo ni uso karon mag-scratch ta. Na to bi kadaog ba ta ni bi? Pero nakasuway na kog daog ani guys. Nakadaog kog $500. Sus dako kay tung natabang na mo tong panahon na. Mo na kuan sa ko na mura kog na kuan ba nga nakadaog ko mo nang palit ta sa kog balik basin makadaog tanig milyon na gyud. Jesus, may na lang makapalit tag balay ani. Sana all. Ay, pero dili na kana lang jud natay extra kuan ha kwarta ha kung palit mo scratch ay lang jud sigihan yung palit. Kay na mapurdoy pud ta. Kung ihatag jud sa Ginoo kanang feel gyud niyo nga makadaog mo ana palit mo scratch. Kay mamasin man ta nga makadaog ta. Mo na siyang scratch diri sa New Zealand. Mo na lang scratch diri gana siya akong kiskis $5 na. Tanan na to nakadaog ba ta? Mutlo nakadaog ba ta ni may untag nakadaog ta ni guys. Para makapalit ta. Kabayad ta sa mga kuan sa atong mga kautangan. Ya, makapadala ta sa atong pamilya. Tapos maluwing Ginoo. Di jud ta mabutang paglaom guys, scratch ya punta pero kana ra jud na extra ha. Mura jud na akong ikakuan ninyo kana lang na extra money ayo lang sad kuan kay kanang pang budget na to ayo sa palit og scratch. Kana na extra na to nga sobra sa tong naguan nga trabaho. Wala ko kadaog guys. Murag wa ko kadaog ani napita. Sorry guys, muna siya tulo-tulo na siya kung na makakuha kag tulo, nya na precious kilid, mo na mong daog. Next na sad. Mo na siya $18. Nindot na siya kanang lucky number nimo. Ang lucky number nimo imo nang kiskison kung kuan ba tanawon nimo sa babaw kanang babawan na mo na siya mong lucky number ya inikiskis mo nang ubos imo na siyang tan-awon kung ano nakadaog ba jud ka mo na siya kiskis na to nakadaog ba ko hinauton ta mo kadaog ko mo na akong mga lucky number sa babaw. Kiss pa more. Kana lang dyan na extra ha. Sige, tapik balik na extra ni. Kana wala pang kiss na ko, pang lucky. Lucky kiss. Ayaw dyan mo kiss kay kung kwarta yung gamiton, kanang barya. Kay nainiingon, di ko no takadaog og ang atong gamiton sa kiss na sa scratch kung kwarta. Kay mura ra ko na may sa meaning ana, ambot sa meaning nila ana, di mo kumutuo ana. Pero ni kuan na lang ko kay ningon man jud to ang uban nga nag-scratch nga ayaw lang jud kwarta para makadaog ta. So kato nakadaog ko $500, kwarta mo to akong gikiskis. Pero akong kuan nga makadaog ko ato. Gyampo. Makasatas Ginoo sugal. Kiss pa more. Tanaw na to kadaog ba tani. Kiss pa more. Pero murag wala ko kadaog ganing gadapita guys. Sunod ang lucky na nako no. Thank you for watching guys. I hope subscribe my YouTube channel. First time pa ni nako akong gitry akong CapCut kung saan pag voice over ani. Na to. Murag wa mo awa ko kadaog day ani. Oo kadaog ning dapita. Ayun, di na dyan mo magtag ka na extra ko, palit ko. Mara na ko May extra kwarta sa sildo. Palit ta basin dayon kadaog ta no. So balik sa akong istorya guys no. Wala ko kabaon sa akong istorya guys. Practice pa niya, practice. Practice pa niya para na ako ma-upload sa YouTube. Gaya sa kakiskis ani oy. Kung kadaog ba og wala, murag wala mo kadaog ani. Sunod ako nga video nga kiss guys, basin makadaog ko ani. Ako ipakita ninyo nga makadaog ko. Ambunan ta mo guys, kung gusto to subscribe sa akong YouTube channel. Akong tagaan.
Sa kung makadaog gihatag sa Ginoo kadaog ko sana all. Kung dugay ang wadda makakiskis uy. Ipakita na na uy para mahuman na uy. Ewan ako kabawon sa ako istorya diri sa voice over na ko ay sa YouTube. O diri sa CapCut. Ay, pakita na oy, madam. Unsa na magikiskis din na. Kadaog ba ka o wala? Pagdali in town. Dugayan ni kapakita o, wadyo sa kadaog o, klaro kayo. Pakita oy. Please like and subscribe my YouTube channel, guys. Practice pa ni guys ha. Ang ako lang na ako ma-download ani sa kuan. Pakita na ko ang kanindot sa lugar diri sa New Zealand. Mag-download ko. Tagsara mo kay kung mag-download ko tungod aning busy kay ko sa trabaho. Nalay time. Yun sa man jud nakadaog ka wa. Wa pa jud ko mao man na mong kiss-kiss diya, madam. Dugayon ni ka kiss-kiss jud oh. Kadaog na siguro ni siyang milyon ay. Iwam jud dugay mo jud ni gipakita diri nga kadaog bag siya wala. Pero nga jud kiss-kiss nga makadaog ka ha. Dugayong madam ka kiss-kiss uy. Sa man jud ba dam kadaog ka dam wa. Wala, klaro kay goal kay ang naong niya. Wala kadaog. Thank you guys. Thank you for watching my YouTube channel. Please subscribe my YouTube channel guys. Subscribe guys. Thank you, thank you, thank you.